Kaning mga supporters ni former Mayor Mike Rama, nakahibalo ba ni sila sa ilang gibuhat o base nalanag ni sila sa sayop nga impormasyon? Huna-hunaan ninyong maayo nga ang giila karon sa ombudsman o sa DILG nga mayor sa Cebu City mao man si Raymond Garcia. Dili na molingkod isip mayor si Raymond Garcia kung wala pa na gipatake oath ni DILG Regional Director Leocadio Trovela, mga kabombo. Ang DILG igo rapod ni patuman sa dismiss order o dismissal order ni Mike Rama nga gipagawa sa ombudsman. Kung dili mo makadawat nga dili na mayor si Mike Rama, halasul nga ninyo dito ang buhatan sa DILG. Sulnya ninyo ang buhatan sa ombudsman adto mo dito paghasul-hasul. Ayaw mo dira sa City Hall. Ayaw mo sa City Hall pagsamok-samok kay makabalda mo sa mga trabaho sa mga trabahante. Ana mo magsamok-samok diha, manggawa sa mga trabahante sa opisina, mutan-aw unsa nahitabo. Adi ay ito nas Mike Rama, kuyog ang mga supporters. Makamugna mo kasamok intan makabalda mo sa trabaho sa mga trabahante. Pangutana, naabay dokumento gikan sa DILG nga nagmando ni Mike Rama nga mobalik na siya pagka-mayor sa syudad sa Sugbo? Ang tubag, wala. Kung wala man gani dokumento, dili na lang unta ipamugos ni Mike Rama ang iyang kaugalingon nga mag-self-proclaim mayor sa Dakbayan sa Sugbo. Ang mga department heads sa Cebu City Hall, nga mga tao kaniadto ni Mike Rama, ni bali na, tuwa na kang Raymond Garcia, tungod kay nakasabot sila sa daghang manghitabo sa kaso sa na-dismiss nga mayor, hinungdan nga tuwa sila karon nang ngaliopo ni Raymond Garcia, mga kabombo. Kaganihang buntag, ni-attend og flag racing si Mike Rama. Nakita sa mga tao nga naglamanuhay, nagdaksanay si Raymond Garcia o si Mike Rama. Gipakita ni Raymond Garcia ang diplomasya. Tungod kay nakiglamano kini ngadto kang Mike Rama, bisan pa man og kanunay kining birahan sa preskon nga matod pas na dismiss na mayor, ang naglingkod ron nga mayor sa City Hall, ginganlan yag fake mayor, unya ginganlan pa niyag atat na kuno nga magmayor si Raymond Garcia, mga kabombo. Pero kining tanan di palabay ra ni Garcia. Bisan pa man og giuwan sa mga kaso, human sa gifilean og kaso sa kini ang administrator kaniadto sa City Hall nga si Attorney Colin Rosell, apan gipalabay ra sa kasamtangan nga mayor, mga kabombo. Wa magdumot, civil kay gunahuna, diplomacy ang approach, mga kabombo. Pero bilib gihapon ko sa kakursunada ni Rama nga ni-attend sa flag racing ceremony kagamiha. Pero mas mobilib pagyud ko niya kung adto siya mag-opisina sa City Hall o niya manurma siya mga dokumento nga siya maoy mayor. Pero kung dili kaya ni Mike Rama nga mag-opisina sa Cebu City Hall o kung dili niya kaya nga mamirma dokumento, wala sa katungod nga mangangkon nga siya maoy mayor, matod pa niya nga mapapusas kuno siya. Andan kuno siya nga magpapusas. Pamirma og dokumento aron pusasan ka. Ino man gilingla ang imong mga supporters, Mike Rama. Ino man silang gihatagan ng false hope kanang imong gibuhat pampabuhi na lang na sa dugo sa imong mga supporters. Hinumdumi nga naa kay kaso nga nepotism. Gifile ni Inday Jusa Chongbian Osmeña, hinungdan gisulutan ka sa ombudsman nga madismiss ka kay dunay probable cause. Ang kaso gipasaka batok nimo. Ipamugos pa man nimo nga ikaw gihapon ang mayor sa Cebu City. Ayaw lubugda ang isyu. Base nawili ka sa Cebu City Hall kay naapa kay mga unfinished business. Ang mga supporters pod nga way alamag, nakuyog-kuyog po dito mga bombo, nga wa masayod gani o si dagdan sa kaso. So
Simple nga logic mga kabombo. Kinsay giila sa ombudsman, kinsay giila ron sa DILG, kinsay giila sa department heads nga mayor,